tagitas asawa yo, manginom. Ay, anyo nga problemaanan. Nayunan nyo kay din Ang baglaki din ta, nalpas mo lang ti pedicure tayon. Uy, nga rod mare, sapay. Ada pa panan tayo to, no, bigat nga kasaran. Supay Ni, apay, bila kay kumot sa dayday mare. Muray siya. Ay na, apaw. Akin inumdamanin. Ay na, nagsasarak daman dagito yung talon. Kaya nga rod mare, isulat yung problema kakanayon nila kay kumare. Data nga inom na ti arak. Ay na, problema ang palang mare. Napalalo ako mare. Ay na, apo, mare. Hanyo nga problemaanan. Tagitas asawa yo, manginom. Hanyo nga problemaan. Hanyo nga surut-surutan na, ay apo, babaan nyo. Nayunan nyo kay din painuman nyo kay din nga painuman. Nayunan nyo kay din nga nayunan. Taababalang tibiyag dadagita.